Ma, biyaan kita imini mo. Nak, naaman si Papa nimo. Usapasad na si Ate Julie nimo. Akong igagaw. Nisugot na siya nga anhin na siya mo puyo uban ninyo. Samtang wa ko, siya una mo atiman ninyo, nak. Diba, Julie? O, Timur na. Jenny, ayaw ka balaka. Sugod ka ron. Anin ako puyo uban ninyo. So, dili na ka magmingaw kay naa namang kay kaduwa permi. Ay, kanong mular ka pa mangyong kagawas pa? Pwede ra mangyong unta nga anhin na lang ka dinhi. Maglalis na ba sa tabahin, ani? Dili pa igo ang kita dinhi. Tulo na kabuok ang atong mga anak. Og pulos na ng eskwela. Igna na lang yun, nga dili ka makontento tungod kay ambisyosa ka. Oh, asa naman sad ka? Mula-la na sad ka, ha? Asa ka, oy? Ano pa utaan, oy? Ay pagbuta ko, di na magkako magkahilabot ni mo. Ala ka na, oy. Mag-iyahay ta. Ma, Pasagdi tong amahan ninyo, eh. Maulian na to. Timur na. Dili gid o yun si Kuya Homer nga mular ka kaskawas? Dili gid, Julie. Pero wa say mahimo tungod kay buhaton ko ni para sa akong mga anak. Dili pa mo makasabot na ako sa pagkakaroon. Pero puhon kung mainahan na mo, parehas na ako. Buhaton sa ninyo ang tanan para unya sa inyong mga anak. Nak, Jenny, ikaw na'y bahala sa imong mga manghod, ha? Sigurado ka nga dili ka magpatod sa airport. Ayaw na. Nakasiguro kong maghinilakay raw niya ta dito kung muhatod pa mo na ako. Ma. Jenny, anak. Ikaw mo'y akong saligan sa ibong mga manghod. Love ka, ayaw mo ni mama, anak. Pag-amping mo din, ha? Oo, Ma. Og Julie, ikaw na'y bahala sa imong mga pag-umangkon. Oo, ate. Ang buntag naman di ay. Mabangon ako, Bay, kay magluto ko. May eskwela para pamis ako mga manghod. Good morning, Jenny! Nakaluto na ko para sa tong pamahaw. Pamukawan na lang mo mga manghod aron makaligo na mo. Oh, abi na ko pa'y luto, ti, kay magluto unta ko pa dong. Okay na tanan, uy. Nandam na sad nako ang inyong baon para sa eskwelahan. Imong mga manghod na lang mo'y atiman na kay ako na'y bahala din sa kusina. Thank you, te. Mao ba? Buutan kay si Ate Julie nimo? Oo. Bisig giningaw ka ni Mama. Okay ra kay na aman sad si Ate Julie. Mararaman sa namo siyag Mama. Anya, pwede pa ginako siyang ikaduwa. Mao ba? Ya, pilang di edad anang Ate Julie nimo? 16 years old. Magawa nga siya na kog 3 years. Ah, Ti Julie, nag-unsa day ka? Wa lang, nag-makeup lang. Nakapalit man ko kog lipstick sa unahan, maong ako ning gisawayan karon. Gusto ka? Ha? Dili lang ko ti, uy. Dili pa ko pwede, ana. Bata pa man ko. Oh, hinoon sad. Pero bata pa man sad ka ti, diba? Mag-makeup na day ka? Julie, ato na lang ko maghuwat ni mo sa gawas, ha? Manglakaw mo ni Papa, ti? Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Jenny,
Mali ka diha. Ikaw na bahala sa iyong mga manghol ha, kay mangumprami si Ate Julie ni mo. Okay pa. Asa naman is Papa, eh? Ingon siya kay kuhaon ko niya din sa eskwelahan. Wa pa malagi siya din eh. Kanina na ako nagpaabot. Dili na lang ko magkuwat niya, uy. Maglakaw na lang kong sugod para pauli. Hayag pa mansad. Si Papa man yung nagkaon sa karinderya. Diyas unahan. Pa? Oh, Jenny. Ni ara man lagi ka din eh. Ingon ka kay kuhaon ko ni mo sa eskwelahan. Niyara mong order nga isda, oh. Jenny? Te Jolie? Nag-uban di mong Papa? Oo, kay kukuan ka lang na ami gipalit para sa bahay. Dali, kaon dali. Dili lang ko pa. Muulit na lang ko kay atimanon ko pa tong mga manghod na ko. Nga naman ni silang Papa ka ti Jolie. Sige naman lang kuyog. Nasayop lang unta ko sa kong pagtuo. Pumutay ka di mo. Ikaw, uy. Ayaw pala biglangas pa. Tingalig makamatang mga bata. Narabay sila tapad na to, ha? Ayaw lagi pang liw. Kinuo ko. Iba akong doon na may relasyon ni Papa at Jolie. Jenny, Dili ka makadinain ako. Nahibaw kong uyabog si Papa. Kung dili ka gani mo hunong isumbong ti kang mama. Jenny! Jenny! Pa? Balik ka! Pa, aray! Unsa'y gisulti ni mo, Jolie? Ha? Uy! So'y inyag sumbong si mama, ha? So'y sumbong! Mahinay kang giti ka! Para na ko no. Di sa tingali maayo nga musulti ka sa imong mama. Labi na kay siyarang usa dito. Tingali unyag makaunaw na sig di mao. Unsa? Nak, kumusta? Okay na ma. Ikaw? Gimingaw na intaon kaayo ninyo mga anak. Sorry ma. Oh, ganun nagsorry ka man, ha? Ang kinahanglan maka magpalayo para namo. Jenny, anak. Mahal ta mo. Ug buhaton ko gid ang tanan para ninyo. Alang sa maayo ninyong kaugmaon. I love you ma. I love you too, anak. Gusto man akong sultihan si mama sa tinuod, pero dili ko makahimo. Tungod kay naglikay ko nga basin unsa unya ay mabuhat, labi na kay siyarang usa sa laing nasod. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga dekalahan, iingatan ka.